Ya, aja jud ko jud bikla kay gisapot ra ba ko kay ang pantinawa. Sapot ra ba ko. Mana imo tag dinamugan kay iligo ra ni bugnaw kay bugnaw dito ha. Mukuan japod mulag to. Pwede rin mo sabuan og lubi o ganahan ka pero hapos na. Di na. Laza naman yung dahon pero pwede pa nila minun kay di na magisi. Para makaadto ta sa resort mga alas 2. Tanap. Good morning guys. Day bata sa doon naglaag. Di pa to oh. Wait kiss jud. Hay tay manok adang gigukod. To. Mangita ra men Japon kanang lapok jud ba para mabuhian na hus to magud. Na ibat nga glampin kay anong di tuma nag-ija makakita ra ganig na sagbot gusto ko na nga naon. Palibot. Tara nga na imong nilakwan. Hoy sigapit-kapit na sagbot. Tara nga kay na mga tawo ning tan-aw nimo oh. Naari do sagbot mo agi. Hoy. Di lagi na nasagbot lagi. Wa si tatay na mo kay nag-guide og kadlawon. Open agtiil kay imong Hi guys. Good morning guys. Inalag ko magpatuo. Oy, nakita ka ng bilahan, di mo lingkod kay semento na. Hoy. Di mo lingkod kay semento. Ana. So gadget ka. Ka. Bintahan naman pagidang pamati ron. Kuan. Kainim sa antibiotic. Bintahan na pagidang diarrhea. Ay, naptunan gadget na lang namang goy dahon sa karnaba. Kulit ko. Uli na ta kang bughat ko din yung kalaki. Ilalim, kusgan ka. Let's go. Walk na walk. In the light. Di lagi mo anas kalabangan. Ay, ano mo rin kahit ka oh. Di lagi na, tala mo ana. Di mo anas kalibunan. Balik. Ukat kaya muli na ta. Kaya naugnaw na ito ang ginungan. Let's go na. Wala, tumba ng nanay. Naugnaw na itong ginungag na to. Hi guys. Muli na ko guys. Kaya naugnaw na itong ginungag. Hoy! Nandun ka aglakang. Mutik kang ganda ng daplin. Hoy! Ikas na. No more na. Nagbugi mo. Dagan yung ilis mong buglo. No more na. Di naman naog. Sakto na itong exercise. Sana, gihangat ta ka. Insakto na to guys kay 10 minutes ra. Kaya di ko kagwanta magbukod. Tag naapay lapok ko dari. Puro magud simentado. Kuntag sa jamug. Diyan manghapon dad inis plaza. Para baga magsagbot ito. Pero muda. Okay. Anak gihanghang taon imong nanay. Pawis sa yung taon po anak. Sa Japan nag-imong ina. Hinutabang yung taon ko hanggang kasing-kasing na buto-buto. Tara hangat ta. Bukat ba sa dalton buaw. Last din timbang des mga niaging buwan 11 kilos to. Hindi dako na niron. Dosin na siguro ni. Hinako anak papawat. Nag-uras na din ng agar. May hanga ka. Maligi pangandan dyan mula kaw na inyo bata. Ara pa ita. Pero makalipay kay ning reach dyan milestone. Pero mas kuan nagtrabaho nimo. Mas kapoy na. Hubuan na sandala. Kay basta gani makasandal ni siya piling ni ja. Ani pinamulakaw kirit-kirit lang ija. Mao. Hubuan na sandal kay musultas Pilipin. Tukas Pilipin kay daghan ko trabaho. Mukuan ko sa imong pamahaw kay alas 6 ng kapin. Alas 7 mamahaw naman ka. Let's go. Ato ta sa Pilipin. Pilipin. Iyo, ang sud ay. Dako dari sagi nga ralata na lagi. Adi pa pwede ka ralata sa linis katong hanggim mo tamis ja. Lata na. Hanap pa ning imong karon dinumogan kay di amo koy saling dahon. Kaning dahon na salin pa ni nas katong nagsuman ko og kamuti. Ja karon saging napod kay mga ligo ko na mirad tong spring sa Lasindak. Napod may baon, dumog og saging. Oy, danton sigsuwaget, ngano ba na? Ngano ba na magiuwagan? Uy, lata na jud ka jud uban di na mada. Nabuwad mo kus init.
Pero kani madapa. Maliit no. Agondoy ba ang gisugog pa. Galing og bugas, grabe sa pagkakilo. Grabe daghan na pagkaadyo. Ikaw mag-ingon. Sag dinaraman gamay ra kaadyo kay gamay ra ba diri ganing sa saging kanang pangputusay na po ra kaputos. Daghanan na naman na. Di may dahon paghawb kaw. Doon naman. Napo ra ri. Pag na di maputos gani pugas dagag ko dahon. So, hindi gumanda ni guys, dagmukan rin nagtinidor, kaya arang madali. Diya, i-mix ragod sa imuhang bugas na pinagaling, diya ka ba dyan? Hani, bray, buhat ng saging nga nalata naman eh, di ata na naman eh, damagun. Hoy, ano sisig panawag? Mag-is. Kari mo rin, karira. Diya guys medyo daghan-daghan na ganini. Basi di kayo gugat ng dahon. Dili ra kadtos direk mo kun basta tinidor gamiton. So wala ni pormada. Ya, adja jud ko jud bikla kay gisapot ra ba ko kay ang pantinawa. Sapot ra ba ko. Mana imo tag dinamugan kay iligo ra ni bugnaw kay bugnaw man dito ha. Nadagmok na. Ja. Iya man dari. Kuana isa ka kilo pigi pa ko ang undoy. Huwag sa puntawana ni wala tanan ni kanon kay kurot pagaling. Nawag kunin mo. Nawag sa pagtibang ibunas wagit ang bata. So mga be, tara banabanaan na. Wala ni mga sukod-sukod, banabanaan na ni. Mga siguro katakos. Kay, mukuan japod mo lang to. Ginan japod mo tamis. Para ni sa sunod na to nga pagkuan, himo og dinumugan. Nanara na guys, mura ng mix. Ini, sugar ni. Kung sugar gamay, kay sige aslim ra pod. Na may mga Milo na milit, kay butang ra kung sa sugar ng Milo. I-mix ran nimo tanang ingredients diha. Hangtod nga ma-mix na tanan. Pwede na nimo sabuan og lubi o ganahan ka pero hapos na. Di na. Hapos na og lubi. So burak na mix na tanan, pwede na ta magsugod og putos. Pero nara jud ninyo og gusto mo magbutang og lubi. Pwede ra pagbutangan, pwede ra pagdi. Sa ako adi na ni. Ja, butangan dyan na ito bugas kay aslim ramang good ni siya, labi na kalata na. Dapat na ajay bugas na galing. Asang talingan guys, kaya marag na pa na puti-puti. Mag-sugar, wak pa na mix ug maazo. Kaplansan lang yung kakitun pa. Okay guys, naman na nag-mix-mix. Dakaroon na putos na ta. Nayang dahon niya. Medyo laza-laza naman yung dahon ni, pero pwede pa nila. Minuni kaya di na magisi. Kaya salin pa yung taon ni dos naging adlaw. Mga 5 days ago na siguro to, or 6 days ago. 1 week na dyan siguro. Tumaan ni si Zayang pustahan. So, putos na ta. Kaya, para makaadto ta sa resort, mga alas 2. So, siguro ni. Napura ni kabuok. Kini nga ang dahon. Ato lamang dagkaan. Ano na, dali raman na siya. Mauragod gihapon. Tambok ning itong dinungugan. Kaya hanggi dakag paniguro kay jadi masigog itong dahon. Dakon guys kay murag daghan ring atong kuan gawa tay dahon. Basa ning dahon kay haman hugasan wala naman atra pugi. Ay, sorry. Happy. What is happening? De. Gasa sa kaliro. Okay, sakto rin dagat ang dahon. Nalibang daw. Nagdara man na kay anong bukas na dyan kibati. Sakto ra dyan, napo ra dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Raman di ay! 7, 8. Hani iputos. Kay ahag itak-ang sa kaldero. So, nanatay, baon, maligo. Sa wakas, nakapasigar agad ko sa hinaling. Dali ra ko nakapasigar, mga 5 minutes ra.
Kay kuan man ang gidaghan ka jud karton. Pag ako ko kapangwag likay kay katunay ko manguwag likay arang sa gaguan pagka sunod adlaw nagsunod-sunod daguan ba arang basa ah. Wala na panada kay mga basa man. Ya, init man runog gahapon basig makakuha na tag likay nga kanang uga kay alihurot naghang karton dali na jud ko makahaling. Pero anyway, this week mo balhin naman din inuumpod mi. Hinahinay na mas undoy hakot. So, adto na laman sa among balhinan.